and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Nakumpleto na ang tanan nato mga plano. Ang tanan, aduna na'y tagsa-tagsa kakaakuhan. Bala ang kaakuhan alang sa mga biktima og dinaugdaog nga katawhan sa nasod. Kung kabukugan sa tao mo'y atong hisgutan, apan humok ra kini kung ipadut nato ang tumong og tuyo sa revolusyon. Apan kung sa kasing-kasing sa tao nagtuo kita, nga humok pa sa kabukugan, apan ang ordinaryong kasing-kasing malimbungon. Ang kasagarang kasing-kasing mulimod. Ang kasing-kasing humok mo paling. Ang abnormal nga kasing-kasing traidor maluibon. Usbon ako, ang abnormal nga kasing-kasing traidor maluibon. Apan ang mga kasing-kasing sa matuod og dili taphaw nga revolusyonaryo o mapulang manggugubat lig-on og way kamatayon sa pagpati sa gugma alang sa mga dinaugdaw. Adlawan ang raid nga atong himuon sa kampo sa mga demonyong kaaway. Maigani kami lapos ang bala. Kung wa pa makalapos, Commander. Maglisod ang medik. Usa ka makuti nga operasyon ang buhaton. Wa kita'y ospital din eh. Ang atong gisaligan mauragan ang mga dagom. Gipaningot si Camry. Akong trapuhan ang iyang mga singot, Commander. Dini ka lang ha. Ayaw siya biyahe. Ubanan ako siyang tumubalik ang iyang panimuot, Commander. Sige ka, Agnes. Unsa kay bation ni Karode Camiri. Kung mahibaw siya, nga mo kininahitabo nimo. Og maura katong tanan, kawan, Andres. Mao na kini ang pinalis sa mong misyon. Kahuan, Ang akong gikabalakan, kung makakounter sila sa mga raid, karudi. Kung makasagang og makabawas manggani ang mga kaaway kana nagpasabot. Gadunay ispiya din nato, Commander Juan. mangutana ko, Oh, Andres. sa imong bana-bana, may namatikdan ka ba? Kada sudlan ang kamanduang regional ug espiya sa militar. Dili ingnon nga gitubag ko ang imong pangutana sa ako sab nga pangutana. Sa dili pa nako tubagon ang maong pangutana, Andres. Niya una ang kaugalingon ko pangutana. Mahimo ba? Maminaw ako, Karudi. Sa dihang wa pa ko matipon kaninyo sa kamanduang regional, Andres. Sa inyong bana-bana o paniid, aduna ba kamoy na matikdan nga ahinti sa kaaway militar nga nakasud sa kamanduang regional? Wa, Karudi. Karon nga ni anak ko. Natipon ninyo. Aduna ba kamoy na matikdan nga ahinti sa kaaway nga nakasud dinhi sa kamanduang regional? Kahuan, Kung patubagon ko sa imong pangutana, karudi. Wa ako'y namatikdan nga may espiya nga nakasuod dinhi sa atong kamanduan. wa ako'y namatikdan. Bisan gamay lang. Nga may nakasud o nakapenetrate nga ahinti dinhi sa kamanduang regional. Sa akong pag-abot? O, bisan sa imong pag-abot. O, bisan sa imong pag-abot, karudi. Ako na sa imo tubag sa maong pangutana. Wa ako'y namatikdan bisan gamay kung may nakasud ba dinhi nga kaaway dinhi sa kamanduang regional. Gitutukan ko ninyo maayo. Karudi,
ang hugot nga paglamanuhay sa revolusyon. Mabuhi ang revolusyon. Mabuhi ang revolusyon! Hugot nga naglalmanuhay sila si Rudy ka Andres o ka Juan. Lawom ang ginuhuna ni Rudy nga nagduko lang apan nagpangagot ang iyang mga ngipon. Samtang sila si ka Andres o ka Juan, masaligon kaing nagtanaw kaniya. Mihilom ang kampo sa mga revolusyonaryo dungan sa paglabay sa mga oras. Karude, Gisod na ko ang mapula kaayong silangan, Kandris. oh, sama kapula ang silangan sa mapula kayong kadaugan. Kanato karong adlaw, Karude. Andam na ang mga kaubantang revolusyonaryo sa inyong kadaugan karong adlaw. O Kandris, Isalig na mo diha nimo ang tanan. Kay ikaw mao'y mangu sa mong misyon. Makapasalig ka kaha, usab sa katawhang Pilipino. sa tibuok kong kasing-kasing o kusog, ipasalig na ko. Mudaog ang maong misyon. Adto na kami, Kandris. Mapulang kadaugan, Karude. Mapulang kadaugan, Kandris. Mapulang kadaugan. Mapulang kadaugan, Kawan. Adto na mi. Adto na ta, mga kauban. Adto na ta. At tayong manggagawa. Bilugsong sila si Rudy. Wa sila tingog-tingog hangtod nga miabot sila sa utlanan, sa bukid ug sa patag. Huno, mga kawan. Huno. Gitimanan ba ninyo ang inyong grupo? Gitimanan na mo, Karuli. Karuli. Grupo sa grupo na ang tanan. Anhita din magbuwag-buwag og adto na kita mag-abot sa kampo sa mga kaaway. Kinahanglan naa kanunay sa mga hunahuna ang tagsa-tagsa nato ka mga gimbuhaton ug labaw sa tanan ang kadaugan, ang mapulang kadaugan. Bisan kinsay magpakita nga musukol, patyon gyud. Adto ta mag-abot sa tagsa-tagsa nato ka responsibilidad alang sa katawhan. Mapulang kadaugan. Tarunga og mayong ang gisulob ninyong uniforme sa militar. Aron dili sila makaila nga kita mga mapulang manggugubat. Kinahanglan nga magtuo usab sila nga kita mga military usab. Ikaw, unsay imong ikasulti ni Karude? Kasaligan, Kandris. Ikaw, kauban, unsay imong ikasulti ni Karude? Ano na lang siya na to, kasinto. Ano na lang siya neto, Kandris? Kamo, unsay inyong ikasulti ni Karude? Kasaligan, si Karudi, maisog. Ano lang unta na to, si Karudi, ka, Andres. Salamat mga kauban, salamat. Miliko na ang upat ka tricycle nga to sa Rio. Padung dito sa Suba. Nagsunod na to ang laing duha ka tricycle. Ang laing upat ka tricycle naanad dapit sa entrance. Para ta dinhi. Para Plate na mo, bye. Ibira na ang tricycle sa Karoli. na sila sa ilang pwesto. Tana sa entrance sa kampo, kawan. Laho sa entrance sa kampo, kawan. Misunod mga usap ang grupo na to, samtang ang ubang grupo. Paingon na sa kilid sa entrance. Badi! Badi! Badi, dilugigan badi. Sakop mi sa 8th Infantry Battalion. Detail mi sa East Detachments Charlie Company. Gusto lang mo pahuwi sa sud sa kampo, Badi. Reconnaissance ka pa ni? Reconnaissance Company. Oh, okay. I-open ang gate, pre. Mapuhi ang bagong hukbong bayan. Take charge! You just follow the order of my men. Ugway dugo nga bubanaw din sa kampo. Kawan! Ang mga towers may sunod! Oh, Karoli! Move! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!